May buntag mga idol karon ako sa sagingan no pod no. Ay trabaho dire sagingan karon ako'y pusuan na ka oh. Na kuha na to gikan siyang puso, kuha na to siya duha ka sipi para dagko king saging dagko lusok. Tara. Isa sa kalusok. Isa. Pamat like isa. Dagko gining saging no. Hala duha ka lusok. Duha ka sipi atong kuha dagko kayo. Ano na siya.